Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Time pa sa ragod. Tungod gid nako. Bitaw, nibadlong man ka na ako. Mao to nakarealize ko. Nga di maayong buhaton ko to. Bayade. Magsilos ka ha. Franco. Imo na si Babes. Wa ko mangilog niya. Tinuod na. Kay kung imo na si Babes Andy, then, ako sad si Franco. Unsa? Bida, wala tayo unay. Chris, bida sa nimo eh. Uy, pawara ko sa stress gun sa mga kahoy. Franco, idol. Uy, unsay gitawag niyo man ako? Idol. Wala no. Idol, magsilos. Andiyan na. Tinuod gid, magselos ko ana. Daan lagi ko. Silos din yun. Daan lagi ko. Ayaw na lang gud pagselos Andy good. Para mo tawag lang ko di idol, magselos na ka. Magselos gyud ko. Bati, dili ko ganahan sa taong seloso. Babes, Honest bitaw, di ko ganahan ng taong seloso. Wa tay kalinaw ana. Permitang maglalis, permitang mag-away ana. kukuan kini. O karon dili na ta maglalis permi no. Og dili ta mag-away tungod lang sa selos. Mas maayo pa. Quits na ta. Unsa? Hala, uy. Ayaw sa daan, Miss Babes. Uy, kabrutal ba? Para wa ni daghang lalis. Way daghang bagot-bot ug way away. Quits na lang ta. Iya na lang tagdahan para way gubot. Sorry lang, babes. Sorry lang. Di na mo usab lagi. Bati man gud kaayo gud. Ang ako ba pakigigala man lang gud unta. Mo nang nitawag ko niyag idol. Tungod kini saludo ko siyang baruganan. Nga dili gid siya gusto nga dagmalan ang babay. Bilib ko sa tao nga manalipod sa katungod sa kababayan. Hawa na gina, Babes. Bida sa nang istoryaha eh. Babae. Ang babae, larawan sa akong inahan. Babae ang akong nanay. Ug sayod ko giunsa ko pagpangga sa akong nanay. Maog yun. Franco, dili mo maligo sa dagat? Oh, nagdiragan lang ni Ron. Ikaw? Maligo ko eh. Alimuot kaayo gud. Lami kay itugsaw sa dagat. O da, bitaw no? Lami bitaw? Andy, maligo ta? Ayaw lang kaligo eh. Oh. Tingnan, mulagom ng panit nimo. Yung gusto man kong maligo. Nya unsa man na kay suoton para pangkaligo. Magtupis lang ko. Oh, Ha? ay. Unsa? Balita tiyag shorts. Ay lang pag two-piece. Ayaw lang. Ha? Nga naman tig magtupis ko? Tanawa ra ko ng uban, oh. Naligo sa unahan ang uban, oh, na tanawa. Nagigda-higda sa bus. Nagtupis raman na. Oh, ikaw good? Babes, Andi. Biyaan ta mo nga kay nagtupis na ba sila? Tapos unahan o, gahubog gitanan. Okay. Olo, asa mo ka, Franco? Di ka na magtupis May ko. paliton ko. Unsa man? Paabot lang mo. Diha lang mo ha. Paabot lang. Ikaw, Chris, diha lang ka, Chris ha. Ako kay magtupis, no? Babes, madayo yung kagkaligo. Oh, lagi. Ikaw? Ikaw lang eh. Bantayan na lang ka. Oh, okay, sige. Hubuan na rin ako kung gisulob. Look, Andy. Si Babes, oh. Uy, pa nagkano na nga nihubo siyang short. O, ingon man sa t-shirt. Oh, bitaw. Uy, ayaw palapi, Andy. Uy, matagak na yung mga matada. Hilabihan ni mong nakatutok. Uy, grabe kang nakatanaw kang Babes. Uy, asi pamantay di sa Okay, sige na. Maligo na ako. Diha na mo, Andy. Chris. Olo, tuan na. Niubog na sa dagat. Pagkaninot sabihan niya, no? Unsa, Chris? Dinot kay siya. Dinot kay porma siyang lawas. Oh, maayong pagkalalik. Porma kayo ba? Murag, nalalaki man ko. Suway niya. Di ba magpatay ta? Oh, unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Seryoso ko.
Ay, gyud yung hilabti si babes. Akin lang siya. Kadungog ka, Chris. Oh, paglaro, uy. Nga naman day, ha? Unsa man? Anak na dyan mo? O nga no? Nagduda ka? Nangunta na lang. Dako na kong gasto, ana. Karon lang, gasto ko 500. Oh! Ay, ala, oy. Ay, parehas na kita. Ha? Si parehas. Parehas na nangwinta sa itong gigasto para sa atong kuyog. Ah! Unsa? Nga no, pili gasto ni mo. Ay, maalangan, be. Ako'y naggasto sa mga pagkaon karon ni Franco. Gasto sa kong mga kamay lang, 700 pesos. Mao ba? Hangtod ron. Wa pa gyud maulis Franco ay. Karon ka lang yung inikabot nimo. Pakit unta gyud kahon sa akong buhaton nimo. Latuson ta ka. Gipasagdan pa ko dere. Karon ka lang gyud. Inikabot lang gyud nimo lagi. Ay. Pagkalaay ba niya akong kahimtang. Ang mga itik. Wa uri mauwaw. Agoy, naginukdanay maning mga kanahan. Uy, agoy. Nagturjak. Kawag yung mga hinungdan. Diretso malakupo-kupo, wag yung ayo ay ops. Oh, dayon og katulimbang ang laki. Kabwisit. Day, bayan ako. Salamat. Mauti bata nga tigong. Okay. Sa oras sa tada. Okay na ni, ako na magamit. Balik ko na ko sila dito. Please, pay bayon. Ay, kabog lang sa dagat. Haog tinaupot kaayo. Sila si Andy o katong Chris. Nanginom sila og milk tea. Giuhaw man ko eh. Mukawas lang una ko. Uy, Adi. Tarawa ko si Babes. Di anap ingon diri. Yabag sa gining bayhana. Gara sa siya pasupasong nagtupis lang. Yawag-yawag pa. O niya, di ka gusto. Di ko gusto. Di ko gusto nga dunay kaambit sa pagtanaw niya. Oh, sure di. Uy. Babes, asa mo ka? Kawas mo ka? Mainom kog milk tea. Kanang bugnaw kaayo. Kadit lang, palitan ti ka. Oh, dati kang milk tea, babes. Franco? Franco? Naghukas ka? O, nag-brief ka na lang? Imo na tanang Franco. Totoo ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.